Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Oh, wish na. Dungan mo pa. Dungan mo tayo. Thank you sa kay Shang Shang. Kaya ba ng Shang Shang? Kalilog ni King King. Thank you. Yeah, words. Mapadol ka may mabi? Pag-ampuin na pa. Thank you, Sian, sa cake. Si Krisha magoy gabuot ng Black Forest daw. Bago kagulangan na siya. Black Forest ko na paliton. Ay naay mga Cherry. Yeah, kain na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pag-wish pud pa. Paduol rama layo kay ka sa video. Lakaw-lakaw namin tao sa nurong. Salamat. Amen. Eh. Ang mga kuan, firemen.
God bless. God bless po dong. Ali, sulan mo. Ila. Sa balay akong gidala kay mo pinagamit. Happy birthday dia ma. Na, may buntag ma. Happy birthday. Birthday di gyud mig anak kay birthday mag yung na magipan makapugong. Pero sige lang, ipadayon lang yapon nga kan nalipay mi nga niabot po ka ng mga idara. Nga maghinaot po mi nga kita punta na nga patas-tasan po ka ng mga apo, anak. Nga mo pareha po ni mo edad. Gani. Kay ni amintain yung panon sa kining atong mga naay pandemic. Pero mukha na yapon ta. Kay mo may ato mo abot na yapon panahon na mawala na. Magkaana na po ni. Oo, basi. Abot ng babis kay papaglingaw. Oh, kami po dire bayar man po na mo lawas. Naot na po nga muna nga sa birthday ikaw may among murag na kuan po nga nalipay po nga niabot ka ng idara. Hinaapot nga kami po patagaan po ang amo nga pareha po nimo. So, makalahusay yun yung sa kaapikit sa kinabuhi. Kaya mag di pa rin nga punta kaya bisag lagyo ta. Murang nga po magka dool na ta kaya magkakita na ta kamutan ng mga isuon ako niya. Nga anak, umangkon ta ng parinti nga naariha. Lang ako misunod ng tagsa-tagsa basta kitang tanan nga sa pamilya nimo nato sa Montano bisag kuan nalunta mag-isgot atong na bawaan na mo nga kuan hindi na namin magkuan na mo ang ato ang tawag nga ng birthday ninyo nga naapon ta kanang naadiha makatambog bunta sila ngarong katalang saon na edad ni mong iabot kayo binta. Salamat kayo sa Ginoo na kanipon. Nag-aapog taas kitang tanan. Kami makanharon kami din ha. Ang problema ang among edad. Hindi man mo na diya balik dayon. Among edad ko na dayon. Nagyapon, di gyapon mo sabot di gyapon sa kuan. Pero sige na lang. Basta ka ni abutan din ng alawa. Happy birthday lang yun mo ma. Nalipay po mi nga magtapok-tapok ra po mo diha. Uban sa tanan nga mga miyembro sa pamilya. Magkanta sa taga happy birthday Lola. Naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Lola Marts. Oh. Ayun na, I love you Lola. Pangamusta sa tanan. Dahil kamutan na diha, kamong yung tanan, mga naroon diha, ngawan, nga miyembro sa itong pamilya. Basi na si Bibit diha bet. Kumusta bet? Magdala siguro pag isda din dako. Dako may isda ba? Sige, Sige na. kaya pilamig kung diha sa pansit. Bye guys.